Walay girekomendar si Vice President Sara Duterte mohulip kaniya isip DepEd Secretary apan iyang ipatinaw nga motambong siya sa national events sa DepEd nga ipahigayon din ni Cebu sunod semana. Si Luan Merondina sa report. Bisita sa dakbayan sa Cebu niadtong Sabado si Vice President Sara Duterte aron panguluhan ang awarding ceremonies sa Office of the Vice President. Ang Pasidungog 2024 usa ka annual nga pag-ila sa mga government offices ug agencies, private institutions ug mga individual nga nakatabang aron mahatod sa mga yanong Pilipino ang serbisyo gikan sa Office of the Vice President. Kung hindi dahil sa mga partnerships na ito, hindi natin mapupuntahan yung mga lugar na mga underserved communities natin. Kapin sa 900 ka mga awards ang gihatag sa Office of the Vice President. Lakip sa mga nakadawat sa mong award ang Cebu City Government ug gidawat kini ni suspended Mayor Rama. Matud ni Rama, mismong si Vice President Sara Duterte ang miimbitar kaniya aron dawaton ang maong pasidungog. Ako man nagitawag, makulog min doon kay Cebu City good. Naingon man sila dito nga, ikaw lagi usa masakpa. Ako lagi usa. O, taruhan lang ninyo. Ako na nga dyan. Imo nga ni Mayor. Mana sa tao, no? Sus, may mga na, asa mo mo na? Muna siya suspended. Samtang gibutyag sa Vice Presidente nga wala siya gi-endorso nga muhulip kaniya isip DepEd Secretary kay ang katungdanan nang inahanglan sa trust and confidence sa Presidente kay mulang kubman kini sa iyang gabinete. Apan iyang gitataw nga motambong siya sa tanang mga national events sa DepEd. Lakip na niini ang palarong pambansa nga ipahigayon dinhi sa Cebu. Present ako sa palarong pambansa sa National Learners Convergence, sa National Press Conference, sa Regional Festival of Talents, sa Learning Camp, sa Brigada Eskwela. So lahat yun gagawin namin dito sa island ng Cebu sa buong month ng July. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.